na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og karon sa naginapos nga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Si Ma'am Imelda. Anak siya nakatang. Ma'am? Oh. Ma'am, gano'n? Tamparos ko ni mo. Unsay kunsa? Mangutana ka? Mangutana ang imong kaukalingon. Nganong gitamparusta ka? Ma'am? Mangutana ka? Unsay sana mo? Kini, tanaw. Oh. Pictures? Pictures? Namong Risa? Napay nagsigi og message nimo. Oh. Imong gilumpong silang duha si Risa og Sara. Ma'am? May relasyon mo ni Risa? Tubag ako, Piolo. May relasyon ba ka mo? Tubag ako. May relasyon ka mo? Wa. O gano'n ka mo'y nag-uban? Tungod sa sugo ni Sarah, ma'am. Unsay gisugo ni Sarah? Nga kinahanglan mo confirm si Risa nga siya ang himong maid of honor sa among kasal. Mao ba? Pero kining laing picture, Unsa nga picture, ma'am? Kini, tanaw. Mihikap ka sa tiya ni Risa. Oh, Unsa man? Unsay buti pasabot ni ini, ha, Piolo? Mihikap ka. Ug murag naminaw ka kay gisandig mo ang imong dunggan dapit sa tihan ni Risa. kuan kining Unsay kining? Mura kag si Chibar nga akong bana. oh. Nganong naparehas ko sa imong bana, ma'am? Nganong sisi Tungod kay, mao ka na akong gibuhat sa dihang naibaw kong nagsabak ang akong asawa. Oh, Gusto kong maminaw kung milihok ba ang baby sa tiyan sa akong asawa. oh. Tod. Sir, oh, daddy. Wa ka masayop, mao ginay akong gibuhat. Kun mao, husto ang akong pagduda. Gilumpong mo si Sara og Risa. Og si Risa, maptos. Mabdos bitaw siya, ma'am. Piolo, Kay bawo man tingali mo nga mabdos si Risa kay nakuyapan ko to diri sa bay. Inomdom tingali mo ana. og ikaw ang amahan. Tubag, Piolo. Ikaw ba ang amahan? Dili, sir. Oh, daddy. Ayaw kamig duwai sa imong bakak. Wa ko mamakak, ma'am. Oh, mami. Pagsulti sa tinuod. Di may gusto sa taong bakakon. Piolo, ayaw kayong linglaha ang among anak. Maluoy ka niya. Ihatag ka niyang kalipay sa nahibilin niyang kutlo sa kinabuhi. Sakripisyo ning amo gibuhat. Nagpakauaw mi para lang malipay ang among anak. Busa, ayaw tuntuha ang among anak. Sultihi lang ko. Kami si Imelda na makak na sa among anak. Kanunay na mong gipatuo nga maayo siya. Wa na mo siya sulti sa matuon. Busa, hangyo lang.
Ayaw mig bakaki. Nagsakripisyo kami, Piolo. Among giton ang among garbo. Kami pa'y naning kamot nga mihagad sa among anak nga unta imong minyuan. Nagsakripisyo kami. Among gipaubos ang among garbo. Bolos kita ng sakripisyo. Mami, Buti mo'y pasabot. mahal ko iyo kanak. Pero gisalikoy lang ko niya. O sa diyang gisalikoy ko niya. Sa ako makasakitan, way laing may am-am kanako. Kundili si Risa. Oh my God! So, meaning? Sorry, pero Pero unsa? gusto magkit ka mong masayot. Ako yamahan sa kisabak ni Risa. No, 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 no! No! Piolo! Jesus Christ! Kasato pa? Gibuang mo lang ang among anak. Mao pa? Wala ko siya buanga. Unsay wa? Kung doon na may nabuang alihigayo na, kana mawa ko. Piolo? Yes. Doon kayo ko managana sa pagtando kanini. Sa diyan nagmuntana mo na ako, mahal ko ba si Sarah? Yes. Mahal na ko si Sarah. Pero, gisalikway ko niya. Gisalindot ko niya. Ug sa diyang gipangutana ka na mo, nga andam ka bang magpakasal sa among anak? Mitando ko. Tungod sa inyo gisulti ka na ako. Kalapot sa makaroon nga kahimtang ni Sarah. Yes, wa ko magmakuli. Miuyod ko. Sakripisyo ko sa mga kong kaugalingon tungod sa kong kaluyog kugma sa inyong anak. Oh, Piolo? Pero kung kamo, nagsakripisyo tungod kikipaubos niyo inyong karbo, tungod kay gusto mong makasal ko sa inyong anak, nakatampusan ko sa akong sakripisyo. Pero doon di pa'y laing binuhat nga nagsakripisyo. Doon ay laing nag-antos o kana mo si Risa. Nga wa mo papag, ni wa magsupak sa akong plano nga kami niyon. Uban kang Sarah. Oh my God! Giloom niya ang tanan, ma'am. Mami? Daddy? Giloom niya. Sa diyang nibago siya na ito'y kayo na, nakuyapan siya. Sa diyang nasayod siya. Kaya akong pagkaslan si Sarah. Pero wahin ako nasayod nga siya nagsabak. Di na ko magkapakwi pa sa akong pagtando kanino nga pagkaslan ko si Sarah. Piolo, Chibar! Chibar! Ihinayon pa ba nato ang ilang kasal? Imelda, Musugyot ko, Mami, ipadayon na nga among kasal. Piolo, Pero may kaakuhan ka na. Piolo. Di na ko gustong pakiason si Sarah. Dili. Og si Risa? Piyo nga niya ang umaabot nga mapakita mo. Gamama na niya ang iyang kaugalingon. Nga dili siya ang pinuhat nga akong pakaslan. Dili ang labi usab niyang suod nga higala. Nga nakaangkunog na kong problema sa iyang paratiyan nga mao si Sarah. Nadugay lagi si Piolo, Lucy. Naa naman si Piolo, Inday! Naana? Asa siya? Ay, nagsultihanay po silang daddy o mami ni ma. Gusto ko bahibaw. Confirm na ba si Risa nga siya nga akong maid of honor? Kay magpaprint pa maguko og program o invitation. Sa JJL Printing sa akong classmate nga si NN Conde. Ay, confirm na tingali, day! At ako, nuulon na ako si Sarah.
Daddy, Mami, Ato, o hangyo lang ko ninyo. Ayaw ninyo siya sulti sa mapait nga kabatuoran. makalaom ka. Salamat kayo. Dili na ka na mo buhaton, Piolo. Sama sa mong paglimot sa iyang kahimtang. Salamat. Aturo na ko siya. Nagsabot na kami. End of this month, mauna ang inyong kasal ni Sarah. Daddy. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!